For 15 years, mura og nakita man gud namo nga ang konsolasyon naapsa na, no? Nabian na sa ubang mga lungsod. Gisaway ni Consolacion Mayoral Aspirant Brisilda Bingolvillo ang kasamtangan administrasyon sa lungsod sa Consolacion ubos sa pamunuan ni incumbent Mayor Teresa Nene Aligado karong Martes, Marso 11. Gibutyag ni Villo nga naiwit na sa hilisgutanan sa kalambuan ang maong munisipalidad sama sa serbisyo medikal, edukasyon, ug mga social infrastructure projects taliwa sa kadato niini. Na-surprise lang ko, kining nagsugod na ang kanang bukal ng kaldiros politika, ang akong kontra, iyan naman gibutang dito ang iyang kuan. Wa siya mag-due diligence nga, ang tag-iya sa property, kami na. Mangutan ako niya, unsay pasabot niya sa due diligence. Na-found guilty siya og indirect contempt tungod kay wa siya ni follow, wa siya ni respeto sa order sa court. By virtue of that, asa man daig ko magpahibalo nga wala pa man ni desisyon ang korte. Gitubag sab ni Villo ang pamahayag ni Aligado atol sa Open Line News Media Forum ni adtong Marso 4 nga mihulagway kaniya nga walay due diligence kalabot sa iyang pagbutang og mga campaign materials sa kaniadtong Consolacion Food Savers Mart. Di ba katawanan pinakadato nga lungsod sa tibok probinsya sa Sugbo? Nya walay mga anak ang mga developments. The people are complaining that the health services wala gyud in town matarong paghatag sa ila. Nya kita ra sa lungsod nga pinakadato nga way plaza. Unya wala pa gyud mi sports complex. Ang konsolasyon ra gyud ang walay scholarship program. Midetalye sab ang maong mayoral candidate sa iyang mga sugyot ug plano alang sa pagsulbad sa dugay na nga suliran sa kahuot sa dagan sa trapiko sa Consolacion. One of the solutions maybe is to put up mga traffic signs. Kung musuroy ka sa Consolacion, makita nimo nga wala gyud minitoy makita ninyo nga jeepney stop. Walay klaro nga mga pedestrian lane. Kaya gibabagan man og mga barrier ang tunga sa dalan. Unya, maminaw ta sa mga tao nga naay mga expertise bahin pagsulbad anang maong traffic. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.